Sa kinabuhi, aduna kitay mga damgo nga gusto nato makabot. Pero imposible kay ni mahitabo kung dili nimo apilan og lihok. Ang pangutana, andam ba ka mo lihok para sa imong mga damgo? Sa akong paglupad paingon sa Sarawak, Malaysia, adunay mga butang nga nagasulpot sa akong hunahuna. Ang mga kapakyasan nga nahitabo, dili basta nahitabo lang. Siguro pagpangandam to para aning higayuna. Ang higayon nga dugay na nakasulat. Sa pagdampi sa akong mga tiil sa yuta sa Sarawak, ang balay nga damgo ako nagyud nga napuy-an. Dili lang kalipay o pasalamat ang akong nasinati. Aduna po'y mga butang sa kinabuhi nga akong natun-an. Ang damgo, magpabilin nga damgo kung dili nimo ibukang imong mga mata. Ang plano, magpabilin nga plano kung dili lihok ang ipauna. Usahay dugay, usahay abi nimog dili na maabot. Pero kinahanglan nimo og taas nga pasensya, kayang tanan adunay saktong panahon.